Dirita. Dito adto ta from Naga City adto ta dito sa Batangas. Saging sakupan sa mga Leviste, mga Ligarda kasama. Ambot lang kung kita mo ani. Namanggoy murag gipaskil. I don't know if familiar mo sa anti-Apple policy kasama. Diba? Sa tuwang nahibalaan nga anti-Apple policy, bawal na to makita ang mga nawong. Ining mga public officials, mga public servants na to. Bawal na to makita ang nawong, ang pangalan, or unsay timailhan sa usa ka opisyales kasama. Pero atong makita karon sa inyo, makita ninyo sa mga screen mga kasama, sa mga galantaw sa ilang mga Facebook Live. Disclaimer na lang sa mga naminaw karon sa ilang mga radyo. Ako na lang hulagway kaninyo kasama, dunagyoy tarpaulin gibutang didto sa Lian, Batangas kasama nga nakabutang. Maraming salamat Sir Leandro Legarda Leviste para sa pagsasaayos ng Puting Kahoy Bridge mula sa mga Lianenyo niya nasa kilid ang pinakadako nga nawong ni Leandro Leviste. Sa mga nag-idolize niya, no? Kung sa may kaingon ninyo ani karon sa mga mobilib pa ba gihapon mo aning naagihapon niya, naagihapoy pamulitika karon nga sama. Dili gyud nila yo tinuod ba nga otro or siya lang gyud nagpabutang ana. Grabe mo gasto gyud ka ikaw katawhan ka dito o ikaw Tagalian ka, Tagalian Batangas. Tawag niyo Lianyo ka. Kaya mo tawag do sa mga residente sa Lian Batangas, mga Lianenyo. Ikaw isip Lianenyo. Mag-amutay gyud mo magbuhat mog tarpaulin diha. Aron lang magpasalamat nga in the first place, di naman na ninyo kinahanglan ipasalamat sa opisyales. Kailangan ng trabaho. Gibutang man sila diha sa maong pwesto nila karon kung asa sila ng lingkod diha. Aron trabaho o nila kung unsay ikaayo sa inyong lugar. Mao man ilang trabaho nganong ng lingkod, dili lang man kay aron mahimong silang representative sa inyong lugar. Aron na lang mo'y matawag diha gobernador or unsa ba kongresista ninyo, representative ninyo sa inyong distrito. Wala man na, di man na design ra kanila. Nana sila yung mga responsibilidad pod. So dili na ninyo kinahanglan pang ipasalamat, magpasalamat pa mo. Mula sa mga Lianenyo, pilay pusta majority sa mga Lianenyo diha. Sa mga Lianenyo, wa gani guro na kabalo nga kuan nana ang maong tarpaulin diha. RMN Kuskus Batikos. So mo na ipugutang lang sa inyong una kasama. No need na mo magpasalamat. Amot-amutan pa gyud ninyo ipapaskil ninyo dakong naong ni Leandro diha. Okay, siguro siya ang nag-initiate or siguro gani nagikan pa ang mulo sa katawhan, wala na gilihok ang maong Puting Kahoy Bridge, pero wa man ta kabalo, wa man ta didto. Mao na mga kasama itong mga pangaghap lang pod. Basin di ay si Leandro Leviste lang pod gihapon ang nagbutangan aron gamayng promotion ba. Bahalag dako og kayong billboard o kanang tarpaulin, gamayng promotion lang gihapon. Siyang pangalan lang gud. Kung ikaw si Sir Leandro Leviste anak kasama no. Siguro kung musunod jud ka, mutuman jud ka sa anti-Apple policy. Wa palay minuto, wala palay oras kasama, mo na nagipatanggal. Kung tinuod jud ka nga na nerbiso sa katawhang Pilipino nga wala ka naghulat og pasalamat nila, wala palay oras, wa palang kaabot oras siguro. Gani siguro kung samtang ginatukod na nya nakitaan dayon na imo report sa imo nga sir naiga tukod dito sa imo ang nang nagpaskil sila uy napay nabawal labi na karon no bawal na nang dili na pwede pa kita akong pangalan kay gikan manggihapon na sa inyo mga kwarta no need naman ako no need na ipang landakan dia ipasigarbo pa nato nga atuan ng inisyatibo kay gikan manggihapon na sa inyo tanggala nga nga mindset ba asa day na karon mga kasama nga hangtod natukod na lang na gipasagda na lang ana bisan ibutang na to karon nga wala gyoy pakabana or wala gyoy nagpaluyo si Leandro Leviste ana moingon ta sa mga supporters na yala diha so sabi na ha moingon jud ta nga ato i-establish karon nga wala gyud siya nagpaluyo ana pero nganong wala man gitanggal be kung ingana gyud siya ka law abiding citizen and also a public official kasama kung gasunod gyud siya sa balaod and hinlo gyud ang iyang konsensya. Anong wala man niya gipatanggal the moment nga ginatukod pa
ang maong tarpaulin. RMN Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos.